Nagsugod na og duaw ang mga kabanay sa ilang mga minatay nga ana sa sementeryo sa El Salvador City sa Misamis Oriental. Samtang seguridad alang sa upat ka mga dagkong sementeryo sa syudad giplastar na sa kapulisan. Dugang detalye sa report ni James Paulo Yap. Plastar na ang security plan sa El Salvador City Police Station alang sa pag-obserba sa kalag-kalag sunod simana. Sumala ni Police Lieutenant Colonel Raymond Lumapay, ang hepe sa kapulisan sa syudad, nga nakikoordinar na sila sa El Salvador City Disaster Risk and Management Office alang sa deployment sa mga personahe. Upat ka mga dagkong sementeryo ang ginabantayan sa kapulisan, din usan niini bantayan sa all-women police team sa Barangay Mulugan. Insakto atong personnel sir, ato lang gi-maximize at least natay nag-secure sa sementeryo. At the same time, dili nato ma-kuan po ang atong security sa peace and order. Sugod petsa 29 sa Oktubre, doon na mga personahe sa kapulisan ug CDRRMO nga i-deploy sa mga sementeryo sa syudad. Bawal sab matud pa ang pagdala sa mga ilimnon nga makahubog o gahait nga hinagiban. Magsugod sa alas 6 sa buntag, paingon sa alas 10 sa gabi ang pagbisita sa mga sementeryo. Ang magtiayong yason, miuna na pagduaw sa dakong krus sa Our Lady of Snow Parish Public Cemetery aron malikay sa bagang duot sa katawhan sa adlaw sa kalag-kalag. Manit nga pitsa dos. Marag busy na kayo tao. Dili kay taka kuan ba? Pag-parking nga neto magsakay tag tarikab. Layo na itong pagbaklay. Hasol na. Hasol na kayo. Among gipangayo sa inyo ang kooperasyon sa atong pagselebrar aning undas. So cooperation lang para hapsay o mahimong malinaw ng atong pagselebrar sa undas. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.